Dugang pang mga aktibidades sa palibot kasama kay nagapahimulos og ayuda ang unong mga tribo sa Muslim community sa Davao City human nga gipahigayon ang distribusyon sa karne sa baka pinaagi sa kolaborasyon sa AWN Foundation uban sa suporta sa Qatar Charity ug Turkey Charity. Bago pa ni Davao City Muslim Affairs Office Chairman Deputy Mayor Gabriel Nakan, 30 ka mga baka ang gihalad alang sa Adha program diin matag tribo nakadawat og 80 ka mga kahon sa karne nga dunay 2 ka kilo matag usa isip simbolo sa pagpaambit og pagtinabangay. Gipangunahan ni Sheikh Muhammad Nagi sa AWN Foundation ang humanitarian activity uban sa suporta sa lokal nga opisyal og volunteers aron masiguro ang hapsay nga distribusyon og ayuda or sa ayuda ngadto sa mga Muslim communities ug mga pamilyang nanginahanglan. Gipasalamatan sab sa mga organisador ang City Government of Davao ubos ni Mayor Sebastian Base Duterte sa parayon nga suporta sa mga programa alang sa Muslim Davaoenos. Kay baluan nga niadtong bulan sa Marso mihatag usab og 34 ka mga e-bikes ngadto sa mga benepisyaryo ang susamang foundation alang sa livelihood project nga hilabihang nanginahanglan nga mga individual.